Taliwa sa risgo sa panglawas ug kapoy sa trabaho. Anay usa ka doktor kinsa usa ka COVID survivor ang padayong mibarog sa gipanumpaang trabaho ug mibalik sa pag-atiman sa iyang mga pasyente human makarecover sa COVID-19. Si Luan Merondina sa RTV presents. Sulod sa tulo ka semanang pagpakigbatok sa COVID-19, usa sa mga options nga gitanaw sa mga doktor nga nag-atiman kang Dr. Omar Pacalondo ang pag-intubate kaniya tungod kay may mga higayon nga maglisod na siya pagginhawa. Hunyo 15, dihang gihilantan siya gikan sa trabaho. Busa nag-isolate dayon siya pag-abot sa ilang panimay ug niinom og paracetamol. Apan kay nagpadayon ang pagpanggawa sa mga sintomas sa COVID-19, busa pagka Hunyo 22, nagpa-admit na siya sa tambalanan. Lisod jud og ginhawa, gamay nimong lihok bisan mutikang lang kag usa ka step. Magkuan na jud marag magkutas na gid kag maayo. Mao ditoy pinaka grabe na experience, and ang fact na nag-contemplate ang mga doctors na i-intubate ko kanasad. Ang maayong pag-atiman sa mga doktor ug ang hugot nga pag-ampo sa kahitasan mao'y gituhuan niyang naglugway sa iyang kinabuhi. Dili gid siya 100% assurance na kanang ma-survive nimo or di ka mo abot sa critical phase. Pero if na kay will bitaw na mo survive, will na maayo ka, and at the same time tabangan pa gid nimo pag-ampo sa Ginoo, malampos ra gid nimong sakita. Busa human siya ma-discharge sa hospital niadtong Hulyo 4 ug nag-isolate og dugang 14 ka adlaw. Mibalik dayon siya sa iyang trabaho isip usa sa mga doktor sa Lapu-Lapu City Hospital. Sa yuning buwana nakasinati og kakuwangan sa mga medical staff ang naasong tambalanan human moabot sa 18 ka mga medical staff ang natakbuyan sa COVID-19. So ako personal gid siya na kanang will to serve bitaw, kay of course kailangan kita ganahan kita mutabang bitaw sa katawhan. So sa kuha wala gina siya ni cross akong mind na marag mo resign or muundang kay kapoy. Apil gid siya sa trabaho. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.